Hangtod karon, siya gihapon ang naasa kong kasing-kasing ug hunahuna. Maayong adlaw kanimo DJ Sam, ingon man sa imuha mga followers online. Usa ko sa kanunay maminaw sa imong programa. Kada human sa akong trabaho, pag-abli pa lang na ako sa akong cellphone, ikaw na dayon ang akong ginapangita, aron nga maminaw sa mga suwat ug problema sa imong mga followers. DJ Sam, ganahan kay kumaminaw nimo, kay nindot kayo ang imong boses. Nindot pa gyud ang imong programa. Dugay na kaayo ning programahan nimo. Dugay na kay kung gusto magpadapod sa akong istorya. Apan karon lang ko nakaipon og kusog sa pag-share sa istorya sa akong kinabuhi. Usa ka istorya nga hangtod karon, di gyud nako makalimtan. Kay hangtod karon, siya pa man gihapon ang sulod sa akong hunahuna og kasing-kasing. DJ Sam, tawagan na lang ko sa pangalang Lynn. 41 anyos, taga Bicol, Camarines Sur. Nagsugod ang love story sa akong kinabuhi, diyang 15 anyos pa lang ko. Naay usa ka lalaki nga ako nakaila, nga tawgon na lang nato siya sa pangalan nga Jay. Nakaila na ako siya DJ Sam sa diskuhan sa among barangay tungod kay fiesta man kada tuig ug naagid nay disco. Niduol si Jay ug gikuha niya nga akong kamot DJ Sam aron nga manayaw ming duha. Wa ko'y nahimo kundi sundon siya. Dakpon sa bang iyang kamot ug musayaw man daw ming duha. Pag-abot namo sa tunga, nagpaila siya ug nagstorya mi hangtod nga wa na nako na matikdan. Taas na di ay kaayo ang among istoryahanay. Ug pagkahumana sa tugtog, didto pa mi nibalik sa among tagsa-tagsa kalingkuranan. Si DJ Sam, gwapo siya, cute ug buutan kaayo. Human sa disco, niuli nako og gisundan ko ni Jay aron nga tan-awon niya kung asa ko nagpuyo. Miingon ko niya nga okay ra, why problema. Paglabay sa mga adlaw DJ Sam, sige na siya balik-balik sa among balay. Usahay kung mugawas ko gikan sa klase, iyang hangyoon nga maglaag sa turo-turo lagi daw ming duha. Usahay magtan-aw mig sine. Halos kada hapon DJ Sam, naa siya didto para makita daw ko. Nakalabay ang mga adlaw ug buwan. Niingon na gyud si Jay nga gusto daw ko niya, ug love daw kaayo ko niya. Kung manguyab daw siya nako, unta dawaton daw nako siya. Niadtong panahon na DJ Sam, kami rag yung duha. Dito niya gisulti ang iyang tinuod nga gibati para nako. Grabe DJ Sam. Wa gyud nako damha nga iyahang masulti to mga butanga. Halos mohila ko kay sukad sa unang higayon nga nakita nako siya. Ug sa adlaw-adlaw namong pagkuyog. Grabe na kaayo nga akong paghigugma ngadto kang Jay. Milabay ang panahon, uyab na gyud ming duha ug hapit na mi mag-usa ka tuig DJ Sam. Wa gyud ko'y masulti kay halos tanang gusto nako sa usa ka lalaki. Naa na kay Jay tanan. Siya gyud ang una nga lalaking akong tinuod nga gihigugma. Dili ko na, wa ko na makak DJ Sam. Sa akong hunahuna og kasing-kasing tinuod na siya. Ang iyang ngalan ra gyud ang nakasulat. Nangandoy pagani ko nga unta sa umaabot no magpakasalming duha sa simbahan. Magkauban nami sa tibuok namong kinabuhi. Apan DJ Sam, kalit lang nga nawala ang tanan namong mga damgo. Sa barangay nila Jay, nay usa ka pinsan sa akong mama, nga tawgon na lang nato siya sa pangalang Lilita. Naibaw si Lilita sa among relasyon ni Jay. Ug usa ka higayon, nagkita sila sa akong mama ug nagastoryahanay sila, bahin nako ug kang Jay. Gisultian ni Lilita ang akong mama DJ Sam, nga kaistoryahon na gyud daw kaayo siya. Giingnan daw ni Lilita ang akong mama DJ Sam, nga palikayan daw nako si Jay sa labing dali nga panahon. Kay magpinsan daw ming duha. Ang iyang lolo ug ang ako ang lolo mag-igsuon di ay DJ Sam. Dili gyud ko makatuo sa gisulti ni mama. Miingon ko nga dili na tinuod, pero nasuko siya nako. Giingnan ko niya DJ Sam nga kung ipadayon pa nako ang akong gugma kay Jay ug ang amo ang relasyon, muhawa na lang daw ko sa ilang puder.
Grabe kaayo na akong hilak ni atong panahon na DJ Sam. Wa gyud na ako gilauman nga mag-ig-agaw di ay ming duha ni Jay. Nganong karon pa nako nahibaw-an. Sa dihang sobra na kaayo nga akong paghigugma niya. Paglabay sa pipila ka adlaw ug buwan, wa na ko'y balita kay Jay. Bisan mo balik ko sa among tagpuan, wa na gyud siya miabot DJ Sam. Wa na ko kahibaw kung unsay buhaton. Maunang nagkanta-kanta na lang ko DJ Sam sa kanta nga Pangako ni Kindergarten. Kay mao ka na ang kanta nga gapahinumdum sa among paghinigugmaay ni Jay. Ang tanan nawala og nahugno lang. Giistoryahan ko ni mama og gipaadto ko niya sa Maynila. Dito sa akong ig-agaw po DJ Sam aron daw makalimot ko. Gisunod na ako siya. Niadto ko sa Maynila og nagtrabaho ko didto. Gipangitaan kong trabaho sa akong pinsan nga si Maricel. Sa ilang sari-sari store DJ Sam gipasulod ko niya. Dito ko nagtrabaho kauban siya. Sa sinugdanan na masulubon kaayo ko kay si Jay gihapon ang akong gihuna-huna. Pero paglabay sa mga buwan, hangtod karon, siya man gihapon ang akong gihuna-huna. Siya gihapon ang akong gipangita ug way nagbag-o. Unya, doon ako'y nakaila nga lain, nga tawgo na lang po nato siya sa pangalang Mon. 54 anyos siya DJ Sam. Taga Leyte, Bisaya siya. Ulitaw po siya DJ Sam. Gwapo, cute, pution, ug gamay og lawas, parehasab nako. Daghan kay babay ang nagkagusto gyud sa iyaha DJ Sam. Pero ako gyud ang iyahang gipili nga panguyaban. Wa magdugay, nag-live-in ming duha ug nanguli mi sa Leyte. Nagpuyo mi sa balay sa iyang ginikanan. Paglabay sa pipila ka buwan, DJ Sam. Nabuntis ko sa among panganay ug nasundan pa sa among ikaduha. Duha na ang anak namong duha ni Mon karon. Ug 5 na mi katuig nga nag-uban. Lisod kaayo ang kinabuhi dito DJ Sam. Usahay magunahon na ako unsaon na lang kung mag-eskwela na nga among mga anak. Kay kuwang ra gyud kaayo ang kita ni Mon. Kung naa siya'y trabaho sa uma, naa siya'y kwarta. Pero kung wala, wa pud. Lisod kaayo. Busa DJ Sam, nagdesisyon ko nga mag-abroad na lang. Gibiyaan ako sila aron hatagan og mas maayong kinabuhi ang akong mga anak. Apan pagbiya na ako DJ Sam, maudi ay ito ang hinungdan nga nagkabuwag ming duha. Pipila lang kabulan nga naa ako sa Saudi DJ Sam, nakipagminyo naman si Mon sa laing babay. Wa ko'y mahimo kundi dawato na lang ang tanan. Human sa akong kontrata ni uli ko sa Pilipinas. Gikuha na ako ang akong mga anak ug nibalik na lang ko sa Bicol. Dito na ako gibiyaan ang mga bata sa ako ang mama DJ Sam. Dito na ako gibilin ang akong mga anak sa akong mama DJ Sam. Karon daggo na ang akong mga anak. Tanan naa na sa college. Bisan single mother ko DJ Sam, gipaningkamutan gihapon nako nga mahatagan sila og maayong ugma ug mapaeskwela nako sila. Pero DJ Sam, mangayo kog tambag sa imong mga viewers ug followers. Unsa man ang angay na akong buhaton, aron nga makalimot ko kang Jay. Kaysa tinuod lang hangtod karon. Siya gihapon ang naa sa akong hunahuna og kasing-kasing. Bisan na siya'y asawa ug mga anak, ambot wa gid ko masayod og makasabot sa akong kaugalingon. Siya gihapon ang nagpuyo sa akong dughan. DJ Sam, basahon ako tanang comments sa imuha mga followers ug viewers. God bless sa imong programa ug unta mabasa nimo ang akong istorya sa kinabuhi. Dagan kayong salamat daan DJ Sam. Imong sender, Lynn.